Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, ni anata sa Domingo sa pagsaka sa langit sa atong Ginoo. Ascension Sunday. Kini nagpahinomdom kanato nga ang langit abli na, pwede na ta manaka. Ngayon sa man, ganahan na mong musakag langit. Mayo, way ni tubag. Maunay makaapan kay giablihan nas Ginoo ang langit, nataod na ang daan, nabalik na. Ang mga tao pwede na musubay pero di lang yapong musubay. Muna din sa misa atong padayonon ang pagbag-o sa atong pagtuo, sa atong pagsunod ni Kristo. Padayon sa tang magampo alang sa atong mga kaigsuunan nga nag-antos karon sa pandemic. Nya ato sang iampo nga masulbad na ni ang ato mga benefactors and donors nga unta matagaan sad sila sa ilang mga grasyang gikinahanglan karong panahona. Giampo sa ron sa simbahan ang ato mga communicators. Pahinungdan karon ang World Communication Sunday. So ang ato mga social media, mga communicators sa tanan nga unta ang kamatuoran o ang mga butang at tinuod mao'y atong isangyaw, dili ang mga fake news. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinomduman o hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, makagagahom nga Dios, himua kami nga magmalipayon o magsadya uban sa pagpasalamat kay ang pagsaka sa langit ni Hesukristo imong anak amo naman nga kadaugan og dinha diin naguna kanamo siya nga among ulo nagapaabot usab pagdangat kami nga mga bahin sa iyang lawas. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Minahal kong Teofilo, sa una kong sulat gihisgutan ko ang tanang butang nga gibuhat o gitudlo ni Hesus sukad sa pagsugod niya sa iyang buluhaton hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, gipahimangnuan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tao nga iyang gipili nga mga apostoles. Sulod sa kapatan kaadlaw human siya mamatay, nagpakita siya kanila sa makadaghan sa mga paagi nga nagmatuod nga buhi gayud siya. Nakita siya nila og nakigsulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios. Ug samtang si Hesus uban pa kanila, gitugo niya sila. Ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulutan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan. Sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan namunyag pinaagi sa tubig, apan pipila na lamang kaadlaw gikan karon, bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Sa pagkatigom nila, gipangutana nila si Hesus, Ginoo, tukuron mo ba pag-usab ni ining panahon na ang gingharian sa Israel? Si Hesus mitubag kanila, ang mga panahon ug ang mga adlaw gilatid ang daan sa pagbuot sa akong amahan. Dili kamo angay magpakisayod kun kanus-a kini mahitabo. Apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamo akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. Human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit samtang nagtan-aw sila kaniya ug siya wala na nila makita kay gisalipdan man siya sa panganod. Samtang nagtutok sila sa langit sa pagkayab ni Hesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti nga mitungha pagkalit ug mibarog tupad kanila. Miingon sila, mga taga Galilea, nganong nagbarugban kamo dinhi ug nagsigig hangad sa langit? Si Hesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Misa ka ang Diyos sa iyang trono, uban sa singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa trumpeta, alang sa Ginoo. Misa ka ang Diyos sa iyang trono, uban sa singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trumpeta, alang sa Ginoo. Kamong tanang mga tao, pamakpak kamo. Singgit kamo ngadto sa Dios, sa mga singgit sa kalipay. Kay ang Ginoo
ang labing halangdon, ang katahaan. Dakong hari sa tibuok nga kalibutan. Misaka ang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trumpeta, alang sa Ginoo. Kay hari sa tibuok yuta ang Dios. Awiti siyag mga imno sa pagdaig. Maghari ang Diyos diha sa kanasuran. Magalingkod ang Diyos diha sa iyang balaang trono. Misaka ang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trumpeta, alang sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Mga igsuon, naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu, nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niining gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad kaniya sa iyang katawhan. Dugang paniini gipanghinaot ko nga masayran ninyo ang kadako sa iyang gahom nga naa kanato nga nagtuo kaniya. Kining gahuma nga aniya kanato mao ang gigamit niya pagbanhaw kang Kristo ug pagpalingkod kaniya sa iyang tuo didto sa langit. Didto naghari si Kristo labaw sa tanang mga hari ug sa mga anaa sa gahom ug sa mga punuan ingon man ang mga kaginuuhan. Labaw siya sa tanan, bisan unsa pa ang ilang katungdanan niining kalibutana ug sa sunod. Gibutang sa Dios ang tanan, ubos sa pagmando ni Kristo ug alang sa simbahan, gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo, ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaosab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan o gisangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang motuo ug magpabunyag maluwas, apan ang dili motuo silutan. Ug kini ang mga timaan sa gahom nga mabatunan nila nga motuo sa akong ngalan, maghingilin silag mga yawa ug manulti silag lain-laing mga sinultihan. Kung makakupot silag mga halas o makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton ug mga ayo sila. Human makigsulti kanila ang Ginoong Hesus, gidala siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. Og nanglakaw ang mga tinun-an og nagsangyaw sa maayong balita sa tanang dapit. Ang mitabang gayud kanila mao ang Ginoo og midason sa katinuod sa ilang giwali pinaagi sa paghatag kanila sa mga timaan sa gahom. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, pagsaka ni Jesus ngadto sa langit, doon na siya'y gibilin dinhi sa yuta. Niya, ang una niyang gibilin nga usahay pirmi natong malimtan o gamit mao ang gahom. Nagbilin siya og gahom. Nga matod pa ni San Pablo diha sa atong ikaduhang pagbasa, kining gahuma nga gihatag sa Dios kanato maora sadtong gahuma ang gigamit sa Ginoo pagbanhaw ni Hesus ug pagpasaka niya sa langit. Nalipay mo nga gibinlan ta gahom. Kalipay. Mura lagi mo guwara. Nituo mo nga natay gahom. Gibutang niya diri sa ato Ebanghelyo ay kini ang timaan sa mga motuo. Tanawa ha? Unsa may timaan sa mga motuo. Aduna sila'y gahom nga mabatunan. Sa akong ngalan, maghingilin silag mga yawa, magsulti silag lain-laing mga sinultihan, kung makakupot silag mga halas, di sila maunsa, kung makainom silag hilo, di sila maunsa. Unya, itapio nila ilang kamot sa masakiton, og mga ayo sila. Kanang tupad nimo, unsa man na, masakiton, dili. Nagtap-tap man, sa ato pa, masakiton. Gitapin is imong kamot. Ayaw pa diroy kay social distancing. Mao naman ay atong gituhuan karon. Kana naman atong gituhuan. Pero nalimot na tangnaa daytay gahom nga makaayo og mga masakiton. Pero wa nato gamita. Ato lang gipatayan. Murabag ka na bang tao bang giregaluhan og Mercedes-Benz sa nagmahal niya. Nya kay di man siya mo drive anang Mercedes-Benz, iya ra jud ang gibutang diha sa daplin sa daan. Hangtod na lang niabot og 20 ka tuig na ari gina diha. Muandar pa kana. Aw tingali kay lig-on mang Mercedes-Benz pero bati na kaignaong kay nauwanan, natay-an ana diha ang tanang mga buling kay wa ra gid niya gamita pero pagkaninduta di unta adto. No? Mao na ang atong gahom sa pagpapahawag yawa, sa pagsulti og mga pinulungan nga makadani sa mga tao ug ang pag-ayo og mga masakiton wa nato gamita. Mao nang nangasakit ng takaron kay imbis unta to papahawaon ang yawa ato na mahinong giamigo og maayo ang yawa. Imbis unta to manulti tag pinulungan para mosangyaw sa pulong sa Ginoo, linibakay naman hinuon ang nahitabo. Bisan diya sa atong social media, fake news man ang nahitabo. Ako bitaw hilig kay kuan ang salida nga Rambo, ana bang Sylvester Stallone ba? Anya ana sa YouTube inigtan-aw nako sa kanang title
Rambo 3, The Last Blood. Inig-open ako, di mao. Napay ibutang diha sa YouTube nga kana ganing mga jitli nga salida ganahan sa kikuana mga jakitsan ang ibutang diha English, full English version. Inig open ako, di ko kasabot sa istoryahan, pero ang gibutang English kana bang fake news nga naman tungod kay wa natamutuo sa giingon ni Kristo ang kamatuoran maoy muhatod nimo sa kaluwasan. Nya kamo saman gigamit ninyong gahom nga gibilin sa Ginoo. Pangutan ako nung na imong tupad. Ina nakapapahawa, nakagiyawa. Ina kana ba imong tupad ba? Ina nakapapahawa, nakagiyawa kay gahom gauna guna sa gahom nga gihatag sa Ginoo sa mga mutuo niya. Nya kining mutuo niya kana man ang magpabunyag. Nituo man ta, kana man ang magsigig ingon, nagatuo ako sa Dios Amahan. Mao man na sila. So doon na tayong kitang tanan, doon na tay gahom sa pagpapahawag yawa. Sige, usbag pangutana imong tupad. Ina nakapapahawa, nakagiyawa. Nya ang imong gipangutana, ang imong asawa, mingon ding imong asawa, dapugon tanong kang yawa ka. Oy, lahi mga atong gipapahawa nga yawa, ang atong gipapahawa ang mga giyawaan. Kanang mga giyawaan, mao na sila ang mga biktima sa yawa. Dili na sila mo'y atong papahawaon. Ang yawa nga nagbiktima nila, mo'y atong papahawaon. Kung ang imong bana nangabit, unsa man na, yawa o giyawaan? Nya kisa may imong papahawaon? Ang yawa. Nya kanang imong bana, unsa man na nimo? Gakson. Ana. Nya katong iyang kabit, unsa man to, giyawaan o yawa? Yawa. Giyawaan gyapon to. Nya unsa man nimo? Imong papahawaon o imong gakson? Gakson gyapon, higugmaon gyapon. Ana. Kanang imong anak nga na-addict sa computer, unsa man na? Yawa o giyawaan? Ha? Kusga? Giyawaan. Onya, tapulan ra ba kay na? O gutomon, pakanon o kasaban? Pakanan ang giyawaan. Oh, haron mawa ng yawa diha. Kanang ingnon nga imo pagdag bata dinhi niya, magdagyog bata, unsa man na? Giyawaan o yawa? Giyawaan sad na. So ato na lang na silang higugmaon. Mga yawanon. Kay kanagong yawa mga igsoon, ang kanang yawa espiritu man na siya, di man na makita. Unsa may iyang buhaton, musod ra na siya sa tao nga huyang. Nya iya day kang tudluan sa iyang mga batasan. Nya unsa may mga batasan sa yawa, ang una gyud ang pagsupak sa kasuguan. Mao ginay una, mao bitaw the disobedience. Mao gina siya hinungdan sa sala. Tudluan kita pagsupak. Tanawa ra gud si Adan ug si Eva dito sa paraiso. Unsa may gitudlo si Hawa dito? Supak. Ingon mukaon mo aning kahoy sa ay di oy ingon ang Ginoo di mi pakanon anang bungahan sa tuod ay kas Ginoong mamatay mo ay tuoy kan ani akaon sa dayon supak ba kinahanglan ba gyud ang kasal sa babae o sa lalaki una pa magdog kinahanglan dili kusga kinahanglan. O tanawa, di ba ang yawa? Ingnon dayon ng mga babae o laki nga nag-uyab. Uy, sige na, uy. You love each other good. Unsa man day proof nga you love each other. Kana mag yung sex. Mao dayon na. Mao nang daghang kay ron nga siging kugos og bata way mga kasal. Ambot karon inig pabunyag ani karong sunod aning karong adlaw. Pila ka kabuk kinasal. Wap adyo ko ka 100%. Bisa na lang ganig 70%. Wap ako kasuway nga gabunyag ko karon mapanahon na nga gabunyag ko nga 70% kinasal ang mamag papa. Kasagaran gyud 70% way kasal. Oh, na siya.
Kanang imong silingan nga magsigig libak nimo, unsa man na siya? Yawa o giyawaan? Nya unsa man na nimo? Imo sang libakon. Ayaw, papahawaa ang yawa. Unsa may gamiton sa pagpapahawa sa yawa? Ang maayong balita. Unsa may maayong balita? Una, nga ang langit abli na. Dili na tanan maimpirno, ang langit abli na. Nya kay abli naman ang langit, pwede na tang manulod og langit. Pwede na tang mulikay sa impyerno. Kay ang langit abli na. So ingnalan ng imong bata, kanabang tapulan kay nimong anak ba? Ingna lang, dong, musaka kag langit o adto kas impyerno. So langit kumaoy. Insa unya kanang imong pagsigi diag duwa sa computer unya di nakahapit mo tabang sa lihokon, makapalangit na nimo. Ana ba? Kay kanigong daan padong sa impyerno, dugay na nang abli. Pagsugod pa lang og ka sala ni Adan og ni Eva, abli na nang daan sa impyerno. Pero si Jesus sa iyang pagsakas langit, mao patoy iyang pagsumpay pagbalik sa daan padong sa langit. Nanaog siya dire og nisakag balik aron masumpay pagbalik ang daan sa impyerno. Daan sa impyerno, daan sa langit. Karon abli na. Mao na inig kamatay nato, hukman dayon ta, impyerno ba o langit? Nya unsa may makapalangit? Unsay makapalangit? Ang pagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Mao ginay una. Mao na ingos Kristo diri sa unang pagbasa o sa ikaduhang pagbasa, ang mensahe, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Abli na ang langit. Nanay daan padong sa langit. O sige, lingian na imong tupad. Ano tupad niyo ba? Kablita jud gamay. Kablita ba? Ingna din siya. Manaka na tas langit na. Ina na, manaka na tas langit. Maingon na siya nimo, una lang dito. Pasabot ana, yawan-on pa na siya. Yawan-on. Igabot dito sa inyong balay karon, kablita sila. Kablita ba? Labi na ng bana nimo si giginom. Inadong, naka na tas langit na. Siya kalami biya nimong puspusan na ning botilya yan. Ang kawa na giyawaan gidi ay. Nakaron kay bawo nakagkinsay imong misyon sa pagpapahawa. Nakaron unsa may atong gamiton sa pagpapahawa og yawa? Gamiton nato sa pag-ayo sa mga masakiton og pagsulti og lain-laing pinulungan. Unsa man ang una gyung gamiton kani gyung gitudlo ni Kristo nga self-denial. Ang imong kaugalingon kalimti gyud usa. Una pa ka makapapahawag yawa, makasulti sa sinultihan sa Ginoo ug makaayo og masakiton. Naa gani kas paghigugma sa imong lawas kaning imo rong kinabuhi dinhi nya hadlok jud kay kag masakit, di ka kaayog masakiton. Di sa kakapapahawag yawa, di sa ka makasulti og maayong balita. Selfish people are destroyers, not builders. Nang tutok mo muna ko. Muna, ang unang gamiton is self-denial. Muna ningon si Kristo, kung gusto mong mahimong akong tinunan, kalimtig yun ang inyong kaugalingon. Muna unang requirements para mulihok ang gahom nga gibilin sa Ginoo nato. Ikaduha, simple rasad kayo. Ingos Kristo, take up your cross. Kanang taong kusog kayong muantos, sama nila ni San Vicente Ferrer, Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, San Roque o guban pa, kanang kusog kayong muantos, gamhanan kay na. Kamo, nagantos mo ng inyong tap-tap. O nagantos na mo, ana, gamhanan kay mo, makapawagtang mo COVID. No. Pero inyong naong, pulos gi COVID. Anto sala na, wa na tong imong lipstick, wa na tong imong makeup, matabunan man ana. Anto sa lang, bati na kay kagnaong, tanawon, ana, anto sa lang, kay makaayo kag COVID.
Nya makapawagtang sada siya sa yawa. Ngano man, labi na gid ang yawa sa kanabang kusmod-kusmod sa simod ba? Na may ubag. Paano dayon? Di naman maklaro imong simod. Wow na nawa na ang yawa, no? Kanang inyo mga simod, mura ginag, mga bara mudot sa simento. Labi na gyud og naglagot na kagyud kayo. O nyarong naatlan nga natupad nimo. Nya ana kayo. Posible magwa ka kaila kay nag-ana man ang imong kontra di wala kay problema. Nawa ang yawa di nimo priglingi nimo makaila ka kay wa magtap-tap, tamudhoy din simod. Ana antos kana bitang bana o asawa nga gipul-a na sa iyang kapikas nya nadani na ngadto sa silingan. Unsa may iyang teknik aron lang gyud mawa ang yawa nga naa niya? Antos og tutok anang wa na nimo ganahi. Antos og gakos anang tao nga luod na kaignaw. Antos. Ang pare isad wa na ganahi kay gamay na kay kolekta. Antos. Mudaghan ra na. Antos lang. Mudaghan ra lagi na. Antos, importante ka ng antos, ha? Antos yun. Unya dayon ang katapusan nga requirement para mulihok ang gahom, matod pa ni Kristo, follow me. Sunda ko. Unsa man ang atong sundo ni Kristo, ang iyang pagkamaalagaron. Ingon siya, I came to serve, not to be served. Ana, alagad. Sige, last na lang lingi sa inyong tupad. Ingna siya. Ano yung tupad ba? Ingna, pwede ra gyud ko nimong himuong sulugoon. Sige, ingna. Andam ko mo alagad nimo, himo akong sulugoon. Ana. Sige, ingna. Kamong mga ginikanan, ingna inyo mga anak. Himo akong sulugoon, di ba? Ang yawa ana sa kahadlok, mo smile, ala, yabag sa mama, magpasugo ko no. Ana. Mura bag ma-relax sila ba? Pero inigabot ni mos balay, luos lang ingon, unsa man mo dinhi? Sige lang mog lingkod dia, sige lang mog duwa dia. Unsa man akong gisugo ninyo? Unsa man ningo man ni matuman? Mura gyud mo pare. Nindog na tayo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta, og kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, agipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsakas sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan, sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sa pagkayab sa atong nabanhawng Ginoo ngadto sa langit, iya kitang gibinlan sa iyang gahom o sa iyang mga pahimangno. Mapaubsanon kitang mudangop sa atong panginahanglan o muingon kita, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan magapadayon pagtuman sa iyang tahas sa paghimog mga tinun-an sa tanang kanasuran. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan makaamgo nga kinahanglang muhatag sila og husay sa ilang mga gibuhat sa pagbalik unya ni Kristo isip maghuhukom. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo.
nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaog paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga matuuhong mihalina, ilabi na sa atong mga gipamisahan karon, magpabilin sa kahangturan diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Makagagahom nga Dios, ang nabanhawng Hesus nagpuyo uban kanimo ug nagpapuyo usab dinhi uban kanamo. Busa dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa kapusulanan sa tibuok niyang santos nga simbahan.
Ginoo, naghalad kami karon ining sakripisyo sa mahimayaong pagsaka sa langit sa imong anak. Itugot nga pinaagi niining mga santos nga buhat sa misa, mabayaw kami nganha sa mga kalipay sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang Ginoong Hesus hari sa himaya, mananaog sa sala ug sa kamatayon, samtang nagtan-aw ang mga anghel misaka karong adlaw nganha sa kahitasan sa langit. Siya mao ang magpapataliwala sa Dios ug sa tao, ang maghuhukom sa kalibutan ug ang Ginoo sa kagahuman. Dili aron mobiya siya sa among pagkaubos, kundili aron kami nga mga bahin sa iyang lawas musalig nga makadangat usab nganha diin nag-una siya nga among ulo og sinugdanan. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw sila sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Amahan, o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak si Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kadimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw og mga tao alang kanimo, aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Nianang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midayeg, mipikas og mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw o sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo niining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himua kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostol ug sa mga martir, uban nila ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon nga si Francisco among Santo Papa, si Jose ang among arsobispo, ug ang tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi, amahan, ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managkahiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuangoron padayuna sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga bibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan, ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, Dili ila ko ko angay angay mo kalawat kanimo, apan ni pamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
ang lawas ni Kristo, Amen. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios, nagtugot ikaw kanamo nga ania pa sa kalibutan sa pag-ambit sa mga butang nga Dios nun. Itugot nga makasunod kami kang Kristo uban sa gugma nganha sa kinabuhi nga way katapusan, diin siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa mga maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas o panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. O gihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami.
San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod, makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga gahom. Niya unsaon ni paggamit kinahanglan tang mag-practice gyud sa self-denial, taking up of our crosses and follow the footsteps of Jesus, the way of serving people. So karon pipila ka mga pahibalo. Una, update sa nahalin sa atong mga gipamaligya nga mga slots sa 5,000 ka hope and opportunity slots nga tag 2,000 per slot alang sa ato mga church projects. Ang nahalin as of yesterday, May 15, 2021, miabot na og 3,426 slots. Pakpak. Busa, aduna na lang kitay 1,574 slots nga available. So, pamalit na mo para mag-anam o kadindot ang inyong hope and opportunities. Ang 32 ka special slots nga Heavenly Joy nga tag 15,000 per slot alang sa flower decorations matag Domingo sa mga buwan sa Mayo hangtod sa Disyembre 2021. Nahurot na og kahalin ang tanan. Pakpa. Sorry sa gustong mo donate. Ako lang niyang i-announce inig ka Nobyembre kung manawat pa bata og mamaligya pa batag Heavenly Joy para nasad sa next year. So November pa na. Huwat-huwat lang mo. Basta nahurot na ning atong gipamaligya. Naasad tay gi-order nga bag-ong church bell. Diha ba? Ilisa na nato kay bungol na kay tingog, murag na daot na baka na or gi-COVID baka na siya. Hindi man kay natunog. So nag-order ta 110 24 inches ang iyang diameter, 110 gikan didto sa Manila ang atong order. Nya gi-ship na nakaron nganhi. Nya nanginhanglan man ta ato og mo sponsor. So naa na sa ini sponsor. So salamat sa Ginoo. Mao na ang ni-sponsor ani swerte kayo kay kada bagting ana grasya para nila. Daghan kayo kapila go na bagtingon kada adlaw ting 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 ana. So perting grasya nila swerte gitong ni donate ani. Gusto mong moapil? Inyo na lang sang bayad ang pag-shipment dinhi o ang installation mga 20,000 raman sa na siya. Pero ang inyong maangkon kadto na lang lanog sa bill. Kana inig nga ba ting ning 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 ning. Mao na lang toy inyo. Og di na gani mulanog, wa na sad mo inyo. Ampo la mo nga mulanog baka nang mo ana ba mo iko-iko. Ana. Bitaw salamat kayo sa atong donor. Kita din hiwa, di malagi na to mensyonon ang mga pangalan kay matud pas Ginoo, mas dako gyud ang ganti nga ihatag kung dili ka mapasalamatan dinhi. Kay ang imong ganti gatusan kapilo. Og atong mensyonon forfeit dayon. So kamo ayaw na lang mo pamensyon diha. Karon ikaduha Parish Financial Report for the month of April 2021. Beginning balance 3,405,578 and 4 centavos. Ang total cash receipts for the month of April 4,764,666 and 70 centavos. Apil na ni gini sa mga projects nato no nga donations, mga slots.
Ang total sa nato nga expenses for the month of April, 4,545,924 centavos. Ang atong ending balance as of April 30, 2021 is 3,624,320 centavos. Pakpak dayon. So nagsugod na tarog process sa mga yuta ang atong palitonon diri sa Luyo ato nang gisugdan og process. Tingali mo gasto sa tadirig mga siguro dool sa 4 million dadiha nya nang atubangan, hopefully depende sa naglakaw aron kana ni ana basin sag naa sa dihay mga 3 million. Kuangan patag mga almost 8 million. So 3.6 pa man ni atong kwarta. So napay mga 5. Anong mura mamog na discourage? May nalang na mudako ang atong yuta simbahan. Hangtod sa hangtod yuta naman na simbahan kaysa karon nga wall to wall ta. Inigsandig na tos bongbong lain ay tagiya sunod. Og mulapos tag jutay sikon nito, huy ako na nang yuta dia karon maluag-luag na natay allowance no, makalibot-libot na ta. Sige lang muagi ra ta dinhi aning kalibutana pero mabulahan ang gasunod mo na kamong tanan mga donors na malit sa atong slots dako kay mo og legacy nga ibilin dinhi sa parokya og dinhi sa simbahan. Pakpakan nato ang atong mga sponsors and donors. Walang kupas na mga sponsors and donors. Mga pipila ka mga pahinumdom. Una, ang atong Flores de Mayo dinhi sa simbahan, himuon matag alas 6 sa hapon, sa adlawng Lunes hangtod sa Sabado, nya matag alas 3 sa hapon, matag Domingo. So giawhag mo sa pagtambong katong qualified nga motambong, nya magdala tag mga bulak, ihalad nato sa mahal nga Birhen Maria. Usbo nako pagsulti kanang bulak nga ihalad nato sa mahal nga Birhen Maria, mo na itong special nga prayer to God through Mama Mary. I-appeal diha ang inyong mga special intentions. So kung pwede, halad gyud mog bulak. Simple ra kay na, mangawat ra mo sa silingan, nya inyong ipangmutang dire. I-appeal na lang sa ampo ang tag-iya sa buwak. Di bitaw pamalit san mo panguha sa mo inyong mga buwak. Grabe naman sad hasta ang ihalad sa mahal nga Birhen kawaton pa. Pero kami biyas una mangawat kami. Kami nga bata pa mi gusto kami mangawat ambot kamo dinhi otro man sad siguro mga kawatan. Mahurot ko na kana mga rose kana mga kalatsutsi, mga bumbil, sus mga upaw. Pero nakahimo biya gito, nakatabang gito nga napari ko karon. Di na ko mangawat, nguha na lang. So, ang ikaduha, kaniha, importante kay ni, maglagot ra ba mo ani? Ang tanang pamisa nga basahon dinhi sa atong simbahan, kinahanglan nga type written gikan sa atong opisina. Huwag basahon dinhi nga kanang tunol-tunol. Busa, mao kini ang mga cut-off sa atong pagdawat og mga pamisa aron ma-type gyud. Alang sa alas 5 sa buntag, alas 6 sa buntag ug alas 7 sa buntag nga mga misa, ang cut-off is 6 p.m. of the previous day. So kung magpamisa ka karong adlaw sa alas 7, gahapon ka magpalista dito. Ayaw itonol diri inigbasa kay basin onyag mauwawan mo ayaw dili siya maldita sa ning lektura ni ayaw roll na dinhi basig ingon mo maldita ang lektor ayaw ana or isog stricto nya silingan ra ba nimo sab na mura ra bag di manghuam nako dai karon la manghuam ka nako din giti ka pahuamon kay wa nimo basaha akong pamisa ayaw balaod na dinhi sa ato na taong simbahan sistema ba. Nya alang usab ni adtong mga ubang oras sa misa ang cut-off 2 hours before the mass. So kung magpamisa kag alas 10, kinahanglan alas 8 imo nang nahatag dito kay inig alas 8:01 din ana dawaton. Ayaw mo pag mahay-mahay dito. Inyo ra ba sa nang parinting sekretary diha, buotan ra ba kay na basig mapugos nagka-istrikta kay mahadlok sa pare. Ayaw taon nyo na nausab naman ang batasan aning bayhana
nga di man unta niingon anis una. Ako nang gi roll nga naman aron dili lisod basahon ang atong pabisa unya hanay sad ang atong misa dinhi. Pero sa kapilya hatag mo dito kinapilya na siya pero dinhi sa ato sinimbahan, ha? Natay opisina, la sistema. Di man na mudagan, permanente man ang naa diha, bisag unsang orasa makaduol ka diha. Gawas lang sa wa nay office hours. Okay, kasinabot na ta? Bantay mo. Ikatulo, sa makausapa, giawhag kitang tanan sa atong archdiocese, sa atong obispo, mga kaparian, nga leaders nato, nga motuman kita sa protocols nga gipatuman sa atong mga LGUs o sa simbahan. Please, tumana. Labi na gyud kining atong pag-face mask, may naman kay tana, social distancing, pero kini mo ilisod ang age limit. Tumana lang, aron dili mo maimpirno. Salamat sa mga nagtabang nato dinhi karon, nag-alagad nato ang ato mga frontliners, mga Eucharistic lay ministers nato sad, ang ato dito sa gawas, ang mga barangay tanods nga nagtabang sa atong traffic ug sa parking, ang atong lectors ug ang atong salmista, ang ato mga sacristans, ang ato dinhing member sa PYCC o sa SOCOM nga nagtabang sa ato dinhing mga online o ang atong mga love offering assistance, ang atong mga church personnel nga mo'y nag-unag limpyo aning atong simbahan o pag-andam niini, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer San Vicente Ferrer Parish Choir, ang atong mga ni-offer karon. Muro magwa mo to nga ang gi-assign nga offerer. Napugos in tawag alsa sa atong mga bread and wine ang atong mga duha ka Eucharistic lay minister, si Brad Andit Alisik o si Chong Alira. So ato silang pakpakan, silang tanan. Salamat kayo. Nindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.